Wala na record siya. Gamaya mao din, murag na mo kit-kit gamay di kayo. Nagkuha din nila ko ano. Timbang kakulit ko ano. Kaya na ibalik na. Ya, landong na, kapit ng gabi. Murag karong bin. Murag karong taman. Kanay mo ko bali man bin. Asa? Dili. Dapat ay mong kuan bin. Ari na ubos kana bitong kanang yung suluban sa kanang niya ba na ubos siya dapat. Madarag toyo. Toyo ka kanang mo. Toyo mo sir. Ay ubos. Hasta dito babaw. Bali mo mong kuan. Bitaw no? Anak ubos ya, ubos. Dili ano kuan, maor mo na yan kuan, nakakuha no. Iya, siguro na sa imong kuan. Kana dia. Wala mo sa dia. Kana matuyo mo dili. Ulo. Bitaw no, diri ba? Layo orkestanan. Ubos na dia. Dili mo tuig day. Ha? Dili mo na. Pasin diri na adjustan sa kuan bin, di pun matuig kani mo kani. Asa? Okay, sit. Ang mo dano. Ini kana toyo. Ini mo tang man siya. Okay naman siya kani. Ang kato na lang oh. Matoy pila. Kene. Ari dari katong kadang sumpay. Tayo sabi. Nice. Straight siya, straight. Straight ba? Parang naglabay. Ini siya. Ari yun. Tayo dito.
Ate murag na ingki ba ni ba? Oh, naa na. Nini. Ate liwa. Dito eh, dali ram ka isda dito pikas. Oh, may kaya. Ah. Limpyo mo na tubig gari no? Siyempre, Dilim di kayo para nang ganang. lubog istanan ba? Narag sa iya kung nagilaw mo mong green kayo ba? Laon ba? Na nagakuha na si. Ano gamay din? Akari dari atras dari anak. Nara, anak lang. Sige. Gamay din para makuha din. Ha? Tingnan ko gamay para makuha. Oo. Ate na bub. Ha? Ha? Sino gawin? Ah. Ate na unay no ra. Ha? Na unay. Kaya nag-itom ba? Sige. Ah. Nawa no? Asa na ba? Ah, koyog nagputi.
Ni mga makakuha mga babae rin, managad. Ni managad. Pare tas isda ba? Isda sa di managad sad. Gani adto dito ato. Sabot mo dyan. Saan naman magbuha mo. Sabot mo. Sabod siguro na kan nilihok mo yung nylon yatay. Ha? Yung nylon nilihok mo. Sabot mo, Bin. Down si Mobin, down si Mobin, down si Mobin. Down si Mobin, ato kayo ito. Down, down. Ipapa si Ma, ipa-down si Ma. Balik. Ha? Balik, balik. Yana na ko, yana ba? Ana. Yatay. Ada sa tagiya. Si Apa dia? sinar rilis tungo day. Emo to beron, bersagit dengan agak dia akan keluar. Wali. Apa sa tagiya to? Saka kadoulon sila dari mer. Oh, Picture na ilan ni mo lagi. Picture na to vlogger. Ano udah sih? Masih motor rin na? ha? Ari lapay diri lapay. Ano pa rin to? Ayo dia lapay kay. Mo lapay ato to school. Mau lagi? Hey masan. Ganahan ko nagkuhan. Atay. Tagsara na inana ba mo tagad ba? Ari ka labay. Asa man? Ayo labay dia. Oh dia. Ay ato dito pa mo. Hatay mo babae distract mo babae. Ikaw ada ron. Tapos ko mo. Naka-record ba ng babae ba? Ay lagi labay dia. Ganyan akong paon doon. Lagyan ko mo doon. Sana minyo na. Ha? Off sana lagi at. Katul eh.
kuha na yan. Gamaya sa deh. Gara ka mo sila, gara. Hindi na ikaw na ito, ayaw ko nga ito. Ganyan. Ate wa ma-record. Wala. Ulit tadi ito siyang area. Pakai. Pati ay. Gabi na lang.
Ito. Ate, nagnet layat ra mga buong. Way plano mangaon ba? Kara. Ate, nikit-kit nang tadra. Nah. Basta mga naroon mga gabi na muli na po to sila. Zero. 카메라 찍대죠. Ay. 아이 이나. Unlucky. 이거. Kamu sekarang apa?
もうちょいもうちょい。多分、あれない。あ、で、こちらです。あ、まだ帰らよ。頑張って。めでたい無理だこれ。